Padayaw nga adlaw Matinians, Nobyembre 11, 2023, karong adlawa. Ako si Josh Eric Jelgis. Ubani kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpilrabat. Ug ania ang atong mga headlines. Ikaduhang Super Health Center sa Dakbayan itukod na. Mga midaog sa BSKE 2023 dinhi sa Mati, atong Sayron. Sanggo niyang kabataan mandatory training ipahigayon. Undas 2023 nagmalinawon. Sa sports, resulta sa Raja Sports Fest sa Sambuukan. Ug sa feature, 23rd Sambuukan ug 3rd Abunda Festival nagmalapuson. Kana ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati karon. Where to be. Make it Mati. Maganahay nga di. Kabay gustong isumbong nga problema sa inyong barangay? O di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala nga tagad? Kung kamo nangitag kadangban sa inyong soliran, i-report na ka na sa Ang Mati karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan. Ipadala lamang inyong mensahe hangyo o mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video, mahitungod sa inyong issue. I-report na yan! Hapit na sugdan ang pagtukod sa ikaduhang Super Health Center dinhi sa Dakbayan sa Mati nga ibutang didto sa Barangay Dahikan, samtang ang pinakaunang Super Health Center didto sa Magapo hapit na usab magamit o ginahulat na lamang na ma-turnover kini sa Department of Health ngadto sa City of Mati LGU. Si Ethel Marie Gastanes sa report. Nahumana ang konstruksyon sa pinakaunang Super Health Center sa Lagpan, Barangay Central, nagipunduhan og 11.5 million pesos, diin 6.5 million niini gigahin alang sa construction ug ang 5 million alang sa mga equipment.
Matod pa sa City Health Office, naon bidding pa ang Phase 2 sa maong Super Health Center na gilaumang magamit na sa labing dali na panahon. Samtang dunan ay planong groundbreaking ceremony ang lokal ng panggamhanan sa ikaduhang Super Health Center na ibutang sa Barangay Dahika ning Dakbayan sa Mati. Ang ikaduhang SHC na himutang sa 1,000 square meters na yutang gidonar sa provincial government sa Davao Oriental sa panahon pa sa may panaw na Gobernadora Corazon Malanyaon. Sa karon, gisugda na ang konstruksyon sa maong building diin anaana sa 30% completion rate. Ang bagong SHC gipundohan sa Department of Health og 12 million pesos, diin 10 million pesos na ini gitagana alang sa konstruksyon og ang 2 million pesos para sa ekipo. Sa House Bill number 951, nakabutang na ang SHC kinahanglang abli sa tanang panahon aron makahatag og basic health services ug aron usab maminusan ang kadaghang pasyente sa ospital. Magtanyag usab ang SHC og basic facilities sama sa libreng laboratory, dental, breastfeeding, birthing con child delivery o ambulance services. Ang lokal na panggamhanan nagtumong nakatabangan ang katawhan sa Mati pag-abot sa sektor sa panlawas. Usalamang kining Super Health Center sa daghan pang plano sa Mati LGU, aron katabangan ang mga Matinians na nanginahanglan ilabi na katong lagyo sa mga ospital. Kini si Ethel Marie Gastanes para sa Ang Mati Karon. Manampuson ang pagpahigayon sa Barangay ug Sanggunyang Kabataan elections kaniadtong Oktubre 30, 2023 dinhi sa siyudad sa Mati. 12 sa 26 ka mananaog nga barangay kapitan ang bag-ong mga napili samtang 14 ang re-elected. Samtang nagpahinumdum ang Commission on Elections sa tanang kandidato midaugman o pildi ang pagsumiter sa ilang Statements of Contributions and Expenditures kon SOCE hangtod Nobyembre 29. Si Jilbis Jean Patalingho sa report. Oktubre 30, 2023, gipahigayon sa Barangay ug Sanggunyang Kabataan elections sa nagkalain-laing eskwelahan sa matag barangay ning siyudad sa Mati. Ang 26 ka mga barangay nag-ambit sa kasaulugan nga nagpamatuod sa determinasyon sa mga residente alang sa tinuod nga demokratikong proseso. Human sa piniliay, nakompleto na ang canvassing ug proklamasyon sa mga mananaog sa barangay ug Sanggunyang Kabataan elections sa tanang 26 ka barangay sa Mati. Gipahibalo sa Commission on Elections kon COMELEC kaniadtong Nobyembre 6. Giangkon sa mga opisyal nga mananaog ang ilang kadaugan sa matag barangay nga gilangkuban sa mga mosunod. Samtang nagpahinumdum ang COMELEC Mati sa tanang midagan sa pag-file sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kon SOCE nga kinahanglang himuon sa dili pa ang Nobyembre 29 gikan sa aras 8 sa buntag hantod sa aras 5 sa hapon. Gawas sa SOCE, una nang nagpahimangno si COMELEC Mati Head Nelson Bernea nga ang mga piniling opisyal sa barangay ug Sanggunyang Kabataan dili makalingkod sa katungdanan kun dili sila makakuha og Certificate of Compliance gikan sa election officers nga nagpakita nga ang mga kandidato naka-file na sa ilang SOCE. Mao kini ang mga dugang detalye kabahin sa impormasyon sa pag-file og SOCE. Ang mga mananaog nga kandidato gikinahanglan nga makatuman sa mga requirements. Adunay upat ka kinahanglanon sa dili pa mulingkod mao ang proclamation, SOCE, oath of office ug inventory and turnover of barangay or Sanggunyang Kabataan properties, financial records, documents and money accountabilities dayon usa makalingkod sa katungdanan. Kini si Jilbis Jean Patalinghog para sa Ang Mati Karon.
Sa panguna sa Mati City Youth Development Office, gitakdang ipahigayon karong adlawa, Nobyembre 11, 2023, ang Sanggunyang Kabataan Mandatory Training didto sa Honey's Hotel and Restaurant. Kini magsilbi isip pagpangandam sa mga bagong napili nga mga opisyal sa SK alang sa ilang tahas sa lokal nga panggamhanan. Ania ang report. Managlahing mga napiling opisyal sa Sanggunyang Kabataan ang mutambong sa Sanggunyang Kabataan Mandatory Training karong adlawa, Nobyembre 11, 2023 didto sa Honey's Hotel and Restaurant ning Dakbayan sa Mati. Ang maong kalihukan gipangunahan sa City Training Management Team nga mao ang mudumala sa pagbansay ug pagsiguro sa pagkaepektibo niini ingon man ang malampusong pagpatuman sa mandatory training. Aron masiguro ang partisipasyon sa mga SK officials, anaay registration fee nga 2,000 pesos nga naglangkob sa mga galastuhan sama sa pagkaon, snacks, venue, materyales ug facilitation sa tibuok training. Ang maong team gipanguluhan ni Local Youth Development Officer is Nani May Onofre Jr. kinsa usa ka accredited training manager inubanan sa musunod nga mga miyembro. Sumala sa gimando sa Republic Act No. 10742 o ang Sanggunyang Kabataan Reform Act of 2015, ang tanang SK officials gikinahanglan nga muagi sa mandatory training programs bago pa man sila mulingkod sa katungdanan. Ang training gilangkuban sa managlahing modules o session sa pagpahibalo sa mga bag-ong SK officials kabahin sa local governance, SK history ug importanteng mga bahin sama sa pagplano, pagbudget, minutes, resolution, code of conduct ug ethical standards. Gipasidaan sa CYDO nga ang kapakya sa pagkumpleto sa mandatory training murisulta sa pagkalangay o invalidation sa ilang paglingkod sa katungdanan. Ang training gipahigayon aron mahatagan ug gibug-aton ang papel sa mga kabatanunan sa nation building ug paghulma kanila aron mahimong mas maayong mga lungsuranon nga adunay mga kinaiya sa patriotismo, nasyonalismo ug dungog isip usa ka Pilipino. Sa among pagbalik, Undas 2023 nagmalinawon. Sa sports, resulta sa Raja Sports Fest sa Sambuukan, atong Sayron. Ug sa feature, 23rd Sambuukan ug 3rd Abunda Festival nagmalampuson. Kana sa pagbalik sa Ang Mati karon. Matinians, anian usab kita sa atong segment na Matinians on the Street. Dinhi lamang sa Ang Mati karon. Sa hiniusang paghulma sa atong paglantaw sa kaugmaon
uban sa mga leader nga atong gipili sa milabay nga barangay ug sangguni ang kabataan elections, labas sa mga balota ang atong bagong napili nga mga opisyal sa barangay ug SK nga andam nang modala kanato ngadto sa bagong panahon sa kauswagan ug kalambuan sa komunidad. Busa, alang sa atong pangutana karong semanaha, unsay gusto nimong i-prioritize sa mga elected barangay ug SK officials sa inyong barangay? Tara, ubani kami ug atong sutaon ang mga tubag sa Matinyans. Unang-una no, ang gusto nako mahitabo katong gipang gisaad nila, gipangampanya nila sa katong nangampanya sa sila panahon sa magpa-elect sila sa barangay eleksyon. Ang unang mahitabo nako, gusto nako katong una-una school bus nga katong gipangako niya, tubig, light katong sa barangay health center sa Dahikan o katong sa Lingap o katong patubig o hapsay kalinaw kay sa kadalanan. Importante diya ang hapsay kalinaw sa kadalanan. Sa kung sa mga kulang sa mga barangay nga gina-promise nila, sanindagan pa sila, tapos karon mo ay kulang sa ilang barangay, dapat i-priority nila. Kay sayang man ang ilang pagdagandagan o ilang pagdaog kung dili nila tinudo ng ilang ipang istorya nga nangampanya pa sila. Ang gusto lang nako ipaabot sa mga officials nga nidaog sa mong barangay is tagaan nila og pagtuon syempre ang pag-develop sa among barangay, ang mga unta matabangan ang mga walay mga trabaho, labi na tong mga in-needs jud kaayo sila kanang kinahanglan jud tabanganan. Ug syempre ang i-prioritize pod unta sa labi na sa SK chairman na ang kanang mga estudyante na murag kulang gani sa mga financial, labi na kanang mga photocopy, mga inana, kay murag mao jud na ang needs karon aside sa mga aside sa allowance. Syempre gamay ra kayong allowance, unya kuan pa og mga pang kuan photocopies, may nana, so kana lang po. Ang hindi promise dapat matupad. May mo na ba, no? Sige, rin mo nag-promise sa'yo sa una pa na, oy. Mag-eleksyon, mag-smile na. Pag wala na, wala na pa-smile. Mudaog na, alam mo na. Realidad sa tao ba? Idaog, rin mo na uban na ikwarta. Mabunuhan ang lugar na mo. Grabe, naglapag na yung labing. Ang gusto lang ako, tagaan o suporta ang mga students nga nagkalisod. O gusto po na ako nga magpatukod po free printing shop kay may kinahanglan karon sa mga students labi na katong mga kapos sa ano sa kwarta na bitaw ma'am. Tapos ang gusto po na ako na mabuhat sa nindaog karong bagong eleksyon nga ning abot nga wala na nang gubot sa diri sa siyudad sa Mati, wala na pod ni kanang ano mga riot. Para sa nakadaog og for this year election, gusto nako i-prioritize nila ang kanang mga street dogs god or mga street cats na nagipasagdan sa Daplin kay ilalang a lot of people manggod na ilalang kuan baligsan lang nila. So gusto nako is ano kanang ibutang sila sa safe na place unya alagaan sila para wala tayong makita sa atong barangay na pag nakalakaw na iro o wala tayo makita ng mga patay na nakakuan lang sa karsada. Para sa ko, ma'am, kanang sa mga barangay karon kanang grabe na ang paglaganap sa Matin Age Pregnancy and I want them to promote, to advocate age pregnancy awareness, ma'am, kay gusto na ko na ma-prioritize ang kuan pag-decrease sa kuan kinesya na kaso kay sa mga ma'am kay one of the problem na mong ginakuan karon is ang poverty, which is kanang mao na siya ang poverty, ma'am, ug ang ilang utok mong god ang pag ninana na sila, ninana jud na sila, murag wala na sila, murag wala na sila pag-asa, ma'am, ba? And I want na kanang amuang karon mga SK karon ang mga nanadaog, gusto nako natagaan nila og importansya, ma'am, ug one pod ana, ma'am, is education pod. Sa among barangay diri sa Barangay Central, ma'am, ang akong untang gusto maipaabot sa atong mga elected official, ang priority nila ang health care sa atong barangay. Mao lang po na kung gusto may paabot sila. Ha? Ang hangyo lang na ako sa bagong na butang karon sa mga barangay official nga kaning
pagdumala sa barangay, pantay ang pagdumala. Dili ingon nga i-priority itong akong supporter, kaning Forest of the Poor, wala nakakuan, wala nakabil og mga hinabang sa gobyerno. Kay unta kadto ang mga importante sa barangay nga matabangan sila. Tintahin na livelihood program, ana agriculture, mao na ipinakanis diha sa mga tao. Magtupan sila sa ilang obligasyon. Kung unsay kinahanglan sa mga tao, kay ang mga tao may nagpadaog sa ila, sila pod may maluoy. Kay kami, isip nga, nagrespeto lang mi sa mga bala. Amo ang obligasyon namo nga mudaog ang kandidato para ang barangay na to maglambo. Ug mao kana ang mga tubag sa Matinyans kabahin sa atong pangutana karong semanaha. Ubani na usab kami sunod semana dinhi lamang sa Matinyans on the Street. Ako si Jilbis Jean Patalinghog, amping. Hapsay ug malinawon ang pagsaulog sa Ligtas Undas 2023 kaniadtong Nobyembre 1 ug 2 dinhi sa siyudad sa Mati. Lain-laing grupo ug mga volunteers ang nagtinabangay aron masigurong walay kaguliyang na mahitabo atol sa pagbisita sa katawhan didto sa ilang mga minatay. Si Nash Tiguelo sa report. Malinawon ang pagsaulog sa All Saints and All Souls Day ning siyudad sa Mati sugod ni atong Miyerkules Nobyembre 1 hangtod Huwebes Nobyembre 2 ning tuiga. Gipakatap ang mga pulis, militar ug emergency personnel sa tanang pribado ug publikong sementeryo sa tibuok siyudad. Gawas pa diri ang mga personay sa BFP, Public Safety, City Traffic and Management Office, Barangay Tanod ug uban pang mga volunteer groups. Matud pa sa kapulisan nga kanunay silang nangandam alang sa undas. Sama sa naandan, nagpahigayon og roving inspection ang kapulisan na gipanguluhan ni Police Major Al Anthony Gumban sa tanang minteryo sa Dakbayan. Naghatag usab og mga pahinumdom og giya ang PCIDG kun Regional Police Community Affairs and Development Unit 11. Ang kapulisan nagpahayag sa ilang pasalamat tungod sa kooperasyon sa komunidad nga nakatampo sa malampuson nga pagpahigayon sa Undas 2023. Kini si Nash Tiguelo para sa Ang Mati karon. Nagmalampuson ang pagpahigayon sa ikaduhang Raja Sports Fest atol sa selebrasyon sa Sambuukan Festival sa miaging bulan. Ang mga midaog sa mga padula sa report ni Peter Jan Buencamino. The Raja Sports Fest fever had ended, but expect more to come. Kini ang mensahe nga gipaabot ni Executive Sports Director Jose Paulo Rabat sa baguhay pa lamang na humang second Raja Sports Fest subay sa pagsaulog sa Dakbayan sa Mati sa ika-23rd nga Sambuukan Festival nga gisugdan ni atong Oktubre 10, 2023 ug natapos ni atong Oktubre 26, 2023. Ang paugnat sa kusog itambungan sa libuan ka mga atleta nga misalmot sa 19 ka mga sporting events nga gipahigayon sa nagkadaiyang venue sulod sa Dakbayan. Sentro sa atraksyon ang MBL Interbarangay Basketball Tournament o MBL Interbarangay Volleyball Men and Women's Tournament diin gatusan ka Matinyas ang midagsa sa sports venue nga nahimutang sulod sa City Hall Compound aron mosaksi ug mosuporta sa ilang mga teams. Sumala pa ni Paulo Rabat, Executive Sports Director sa City Sports Council, dako ang iyang pasalamat sa walay puas nga suporta o pagsalig na gihatag kanila diin na mahimong malampuson ang pagpahigayon sa pinakadakong sporting event dinhi sa Dakbayan. Nagpasalamat sab si Paulo Rabat nga do sa mga organizers, technical staff, referees, coaches o hilabi na nga do sa kapin 2,400 athletes nga maoy naghatag og dugang kalingawan sa Sambuukan Festival 2023. Dungag bensahe niya sa mga Matinyans, everything's best for people of Mati and expect more to come soon.
Aniya na ang kompletong listahan sa mga mananaog, individual o team sa 19 ka sporting events sa Second Raha Sports Fest sa Buukan Festival 2023. Panaghiusa ang tinuod nga esensya sa pagsaulog sa Sambuukan Festival, bisan pa man sa klase-klaseng mga panghitabo ang atong nasinati sa mga milabay na panahon, nagpabiling gihapon kitang ligon o kanunay natong ginapagtibabaw ang kalinaw. Maganahay gayod nga di sa dakbayan sa Mati. Kini si Peter Jan Buencamino para sa Ang Mati karon. Malampuson, malinawon ug mabulukon. Kini ang paghulagway sa natapos nga 23rd Sambuukan ug 3rd Abunda Festival sa miaging bulan. Atong balikan ang mga kalingawan sa report ni Jasmine Pia. It's a wrap! Malampuson nga nahuman ang 23rd Sambuukan Festival ug 3rd Abunda Festival karong tuiga sulod sa bulan sa Oktubre. Diin pipila ka mga aktibidad ang naghatag og lingaw sa mga Matinyans ug pag-ila sa mga lumadning dakbayan sa Mati. Gawas sa mga yearly events sa Sambuukan Festival sama sa Indak Sayaw, Envy Fest ug street dancing competition, adunay mga bagong aktibidad ang gilusad sa baguhay pa lamang nga nahuman na festival na mao ang lumadnong laro, Mr. Mati Bodybuilding Competition ug ang new wave ni Governor Nino Or Jr. Ang lumadnong laro para sa atong mga kaigsuunang Muslim ug Mandaya isip pag-ila ug pagpreserba sa ilang kultura na gidahom na himuon na ug annual event matag Sambuukan. Samtang ang new wave ni Gov Nino Uy naghatag kalingawan sa mga kabatanunan, din ila sab na tanyag ang ilang mga talento ug abilidad sa pagkanta, sayaw ug pagdula sa mga musical instruments. Naghatag sabog excitement sa mga gym lovers ang pinakaunang bodybuilding competition. Atol sa Sambuukan, diin pipila ka mga bodybuilder sulod sa Davao Region ang misalmot. Samtang gidumog sab ang MFGR Park and Baywalk sa pahalipay ni MNR, diin giatangan sa mga Matinyans ang TNT S3 winner na si Elaine Duran ug ang sikat na OPM band na mao ang Q-Shade. Libuan ka mga Matinyans ang misalmot sa maong libreng pahalipay maskin pa man og giulan. Maski unsa na edad, mapabata man o mapahamtong, kumpleto sa makalingaw na aktibidad ug pahugyaw ang 23rd Sambuukan Festival. Nabalik ang kabibo sa dakbayan sa Mati sa pipila ka mga semana, di nakita gayud ang pagkahiusa o ang pagsambuok sa katawahan, pinaagi sa sports, agrikultura, kultura ug tradisyon, pagselebrar sa mga talento sa kabatanunan ug ang simpleng panagtapok para sabay na ma-enjoy sa ritmo sa musiko. Ang Sambuukan Festival ang usa sa mga selebrasyon sa dakbayan sa Mati na pirmi ginahulatan sa mga Matinyans matag tuig. Usa kini kahagit sa lokal na panggamahanan na mas maghatag pa og makalingaw na selebrasyon sa mga musunod na tuig. Dili lamang kini nagsentro sa kalingawan apan apil na sab ang pagselebrar sa pagkaabunda sa dakbayan ug pakighiusa sa tanan. Kini si Jasmine Tia para sa Ang Mati karon. Aniya ang atong dengue updates ug orden di ehekutibo. Apil na ang mga aktibidade sa atong halangdong Mayor Michelle Nakpilrabat karong semanaha. Mao kana ang atong mga pinakaulahing balita gikan sa City of Mati, LGU. Ako si Josh Eric Gilgis.
Uban ni kami sunod semana matag Sabado diri lang sa Ang Mati. Karon, atong kanunay hinumduman nga magmakusganon, magmatinabangon ug magmahigugmaon matag adlaw.